Og iwali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod ug unya magaabot ang katapusan. Igsoon kun ato ning sumadahon, bisan na ay mga bagyo, bisan na ay mga linog sumala sa itong gitunan kanina, bisan na ay mga linog sa nagkalain-lain nga dapit, dahil mga kamatay, gira, dumug-dumog sa mga gira, ang gugma sa katilingban, bugnaw, magdinungtanay ang mga kaigsuunan, bisan mauli ang hulagway, ingon ang bersikulo 14, apan ipadayon pagwali, ang wali sa maayong balita, kay pagkahuman ni ini, magaabot ang katapusan. Basta ipadayon pagwali ang maayong balita. Mamanay gisulti sa Biblia, magdumtanay ang matagusa, magbugnaw ang gugmas kadaghanan, apan ang pagwali sa maayong balita, isangyaw kay ang katapusan muabot.